Ano yung mga rider? May magdi rider. Ini yung mga rider di Slimunda oh. Alala. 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 Uy. Dari yun makita ang mga rider. Bro. Gawas ng mga minero dito sa unahan pa. Dari gud makita imong kahanas mag-drive. Ano yung mga wire oh, ikan dito sentro. Kaya dakang mga tunnel diya nga nag-connect og kuryente para sa ilang mga generan kining ito ni compressor. Ayo kumpiyansa ang agi dire kayo hasta ang luma. Terus yo kindalan. Kuning mga dalan oh, grabe kalalom. May mga motor diri dali lagi mga guba. Pugos-pugos. Dagko mo kay plate pod. Oh, tara, paka-paka na tao na to. Oh. Nang gidala nag mga sinako. Grabe. Bukat bigay na. Kaya diri nga dala may usa sa pinakalisod ug magulana kay tok-tok man ni kay diri. Hapon. Bibo na kay diri. Sa unahan may pinaka bibo kay dito man ang daghang kayo kan. Daghang payag-payag.